ba sir? Eh, gutom na kayo? Yo, what's up? May hapon sa tanan ng mga tambay. Another day, another life, another blessing na sa tutungtan na, no? Karon kay ha? Oh, adlawng Huwebes, pizza 25, no? So, nanami diri karon sa shop, balik nagtrabaho mi. Nag-iwas mi sa mga props. So, trabaho sa mi diri kajot kay nami lakaw ikaw man ni. So, among lakaw niya, siya, surprise. So, trabaho sa mi diri mga katambay. So, keep watching mo da. Balik-balik di pengemay datang kesakitan Indonesia. Wah, tak. Wala na. Ha? Wala ko siya. Wala na gaday-gaday, hindi na nagbiga. Dili na ko. Dili aja ganyan. Ano la ya? Hindi na ako mo balik. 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 Sing balik. Ay, bam boy. Why lakay? Mike mugus. Ay, mamugus. Hangyor man. Ayaw taong ko biyai. Awa, hilak. Hilak tagor ah. Bakal gadget. Wah, hilagin. Lolo. Kami hilang apa? Dugay lagay mo ako. Dari gadget. Sa koy. Usara. Usar dai usara. Yang hilakan 5 years. Lah. 5 years lah tanduwe. Kita ra ba siya na? Wala sir. Kita ka na video ha. Salamat na lang. Dili ako magmahay ikaw ra. Urang maglain na mo ha. Urang padung tang hila ka na. Wah. Kata biro. Ha? Tingmo lang. Burak. Burak. Burak ko. Kugihan gini siya guys. Agak kugihan gini na agak. Broken hearted na siya bro. Trabaho gyud pun. Kwarta ra gini. Malah broken hearted basta dili broken bulsa. Ini punya bosa. Katag mama. Sirad. Yan. Usa pa ka tambay. Balag tambay, eskwela gyapon. Online bro. Lain tabung. Sabong. Sure, oi. Kakapuyo Kawar akong buwag namo. Plano balik. Nung balik. Kailan mo balik? Balik. So, may trabaho dari guys. Muna human. Kanya manglakaw sa kami kajut. Luya nagpabot ang kauban ko. Tamo sa nimbiaan dari. Asa na pintos dito? Kita ko ano mo? To dito. Sarong ba? To dito. Kaon to gutom. Nasa sakinan. Saan mo sakinan? Klara naman eh. Maro-maro ka na. Ha? Moro ka pa isa. Mais ba? Dak ka pa isa. Moro ka pa. Oo. Gilpit oy. Pero na ko. Dako bro. Takos gwapo man. Sumdak panta. Bye bye to babot. So, namin diri guys. Namin yung kuhan. Basket. Liga na ni Master. So, support mi sa mong Master, di ba ka? Cheer mi diri. Dala natin Master. Cheerleader. Ha? Cheerleader. Cheerleader mo siya, ting. O cheerleader ko siya. Turun. Sakit ka, tara sir ko. Iya ba? Let's go, sir mo kami yun, alam. Di ba kumot mulat? Let's go sir, let's go. Let's go! Sir mo kami yun! Nawa.
Mura tig-check ra makadihan na. Ano dag mo lang. Go pa kami oh! Go sir! Racambia. Sir! Basta masaya na ito sa kulit. Dito na kuya sa. Valenzuela. Go, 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 go! Bro. Valenzuela. Hey! Rebound by Pacomio. Nice rebound. Laos. Labang. 20 seconds. And to Bial from TRHS. Undergo pass to Bial. Try for basket. Sama ni. And at the side. Kung makascore, ito ka video. 15 to shoot. Kung may video tadi, kupot bola. Sanchez. 10 seconds to shoot. Prime Minister. Sugam ka mo driver. Nasa. 10 seconds to shoot. Wah. Apa na? Konsum. Attempt for three. Wow! Real Baluya. Way Paul. 45. Away. Hold. Konsum oras. 20. Labang. 15 seconds to shoot. Alag. Undergo pass. Foul. Travel. Traveling violation. Bisa. 25. Walis. Labang. 15. 10. Ayah. 4. And the ball position goes to Violet. Priority arrow goes to Violet. And the time is 4.9. Way Paul, sir. Tahu. Way Paul. Yo. 2, 1. Bertime. Counted. 5 minutes. Terus, pas pasti. Mina, coach, onsa. Coach, kalma lang. Oh. Konsum shot clock. Konsum shot clock. Sige. Patiaw ng oras. Patay ba na ako? Mau na makandar. 3 minutes clock. Pusil. Nice ka. Last 2 minutes. 27 to number 24. Close up. Everybody's gone. Paul. Foul. Ah! Basket foul. And Violet leads with half point. Out ang Violet. Umiyak ang ano? Lah, patay. Sorry, backward. Patay na. Patay. Oh, sige. Limuha na tanan. Loh, kaya. 2 points. 40 segundos. Lahul. No! Kanino? It's a trouble. Labaw. Konsum oras. Konsum. No! Konsum. Ah, Cinco! ayaw. Counter. Alano. Usalang. Ari,
Huwag inipinto yung pag-practice. Usa, usa! Alam mo? Nice! Ay, konsum, konsum! Konsum, konsum! Ala. Lucy! Nice, gawas, gawas! Konsum, konsum! Cinco! Nice! Daw yun. Ha? Huwag ka mo sakit? So, manamig tanaw dito duwa ni master mga guys, no? So, back to work namin, back to work. Okay na ulit. Ya, sama ning paspasan kay amo man ning gibiyahan mong trabaho. Ni chair dito. So dapat dapat mahuman na ni. Gabot sir, mahuman ako na ni. Kaya para di ko na siya maikog mo hungit sa panihapon. So, amo sa ni paspasan diri nya. Sa to mabuhat. Update lang ta mo. Kaya na sir ay, wala nagpalibak. Amo sa ni paspasan kay abot na sir. Muli pa na magilis mo na. So, dapat ay oras para mabuhat. Bro, di kini mo basta kay update kita mo. Ay wag bala kay update mo. So, kipat sing lang mo dia. So, time check mga aga 7:48. Ay sa 7:48 sa gabi, no? So, wala na itong makuha itong kuta. Ay, pagkahuman. Hapit na. Walang usa, human lang usa. Tara. Wala. Kaya na lang. Nagatunon. After ni sa oras. Pami katiwas. Ya, humot na kayo na nasluyo. Di panguhit. Muta. Muta barbecue. Gutom na kayo ko. Si Master rin nagkan. Tiwa, pintal. Teng! Pintal yan, pintal. Kape! Kape! Kape, bago kape. Murag pa doon namin manihapon kay nanaman ako. Ano? Pero? Murag pa doon naging may manihapon. Ya. Tumay. So, ako sa Nidwason. Update lang yapon mo sa atong mabuhat. Ha? Ano mo dia? Ito lang naon, doon lang naon sir. Ngay, hindi ko naon, nagbatikad naon. Let's go, sir pag-umyo! Ga! Time check guys, 11:02, 11:10:02. Manang katong mais-mais ang gibuhat man. Cutting na lang ko dito kuan. Ano? Sira lokban. Ya. Snacks ako nami. Kaon mig tamis, chocolate para pasiga sa mata. Ay. Kapoy itag kwarta. Ay, so ice cream kay wala mo kay masturya. Pamo ko ningon oy, buang. Umaga. Balang na. Oy, tatabats. Pao na, pao. Signing off na day. Signing off. Sa ko dire. Ice cream. Kaon sa ko, pag-mo na to. Guys. Bright guys, ga nalo palit guys. Okay, kutsara. Ito ko na yung mano-mano guys. Ga! Hello! Ang galing! Ang talino! Perfect. Bright ka na? Oo siya na pa itong kuan. Disposable nga kutsara kay basin ko ng kuan. Masayang ra ko no? Kay ilabay ko magamit. Disposable gani. Ay! Sa school, Mario. Mario boxing. Tingin mo mo? Ngayon ka, palitin mo. Ngayo mo.
Balik, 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 balik. Balik, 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 balik. Ngayo mo. Ngayo mo. Palitin nyo. Time check mga ga. 11 13. Nagparasya lang yung taot sa ano. Kaning float. So kan na siya. Ito lang siyang git kaya para na-excitement ba. Pero ito na yun. Way suga. So, Kon, pilag-pilag tama. go. Kalau ga. Tanday na. Magkuhan ka, magkaayo ka na, magkaabot ang rugby. Masanay di wason diri ha. So, 12:16 ang mga katambay, no? So, 12:16 AM sa buntag. Relax kami, puway sa may trabaho, tog sa may dere. Ating dare lo. Kaing. Kira-kira. Overtime. Piniritingog ba? Overtime. So, karon din no, kuan din. Karon din ang kuan. Championship game sa kuan. Oh, di day karon gahapon pag 24 no. So ganiha ang championship game sa liga sa Barangay Dakit no. So congratulations sa tanang mga ni daog sa mga ni champion no. Kuan kayo. Kanang good job sa yung tanan no. Og shout out day sa kuan. Ako mga idol nga nakadaog ganiha. Ilang idol Iron, BR. Officially kang BR kay champion bro ito yung ingon wapag na magsugod ng liga, champion na sila. So congrats sa inyo ha mga idol. Kailan mo tatatag saon kaya nagkan mo. Yan tanya. So ato yung tapuson mga ga, ikatulong adlaw sa mo ang kuan. Tulong adlaw sa mo ang pagbuhat sa float no. So tapuson gani kay mamuhay pa mi diri nya ikaw mabanat na pud mi. So that's all for this vlog. Inaot ko magkita pa rin yung balik. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Janoy TV, Anoy out. See you!